Unsaon nimo kung ikaw pakyas sa gugma? Unsaon nimo pag-move on? Unsaon nimo pagpangita pamaagi para makuhaan nimo og kusog para makapadayon sa imuhang kinabuhi? Mao kini ang istorya nga pinadangat sa usa sa tuang YouTube subscribers nga si Ryan J nga naguluhan og pakyas sa gugma. Basin ikaw makarelate nini. Mayong adlaw mga ka-dear friends, kini na sa aming ubos nga lagad nga si Papa Joe. Karong adlaw lain na sad nga istorya sa kinabuhi ang tagantag pagtagad o kinabuhi dinhi sa tuang YouTube channel, ang Dear Papa Joe Stories. Sa mga kaigsunan nato diha, ubay-ubay kita nga mga viewers nga naa karon nagapong ug nagatang sa mga bagong istorya pero wala pa maka-subscribe. Please, para mo-grow pa og samot ang ato ang YouTube channel, palihog na lang sa tagpindot sa subscribe button and of course the notification bell para ma-notify mo sa mga bagong istorya nga atong idalit diha kaninyo. Sa mga nangita sa mga daan atong istorya, inyo sa na makaplagan sa Katabi with Ate Gems o palihog na lang sa subscribe o click the notification button. O kung ikaw, interesado nga mo padasad sa iyang kaugalingon o imong kaugalingong istorya, isend lang ka na sa papajoesuperb@gmail.com or i-check na lang ato ang video description below para eksakto yun ang email ad nga makuha ninyo. So dito maglangay o ganiya na ang istorya ni Ryan J nga naguluhan og pakyas sa gugma. Oh dear Papa Joe, tagapayo ng puso. Sa bawat kwento, ikaw ang sandalan ko. Sa pag-ibig, sa sakit, sa pangarap at saya, ikaw ang tinig ng bawat nag-iisa. Dear Papa Joe, mayong adlaw sa tanang followers nimo sa imong YouTube channel, labi na gyud sa tanang mga taga Bohol nga nagtan-aw karon. Tawagan lang ko sa pangan nga Ryan J nga taga Carmen Bohol o kini nga akong suwat bahin ni sa akong kaagi sa gugma. Way back year 2016, semestral break, way klase, unya pista pagyuto sa among baryo. For sure, naagyo makarelate, sama na kong taga Bukid nga kanang disco sa pista. Dako na kay ng kalipay namo Papa Joe. To be honest. Samtang lingaw na kayo ko og sadsad og sayaw sa diskohan, kauban sa akong mga barkada, di ako'y nakit-an nga babae nga bag-o sa akong pananaw. Siyempre, nakuratan dayon ko og nakapangutan ako kung si kinsa siya. Maybe, bisita lang siya sa among lugar. Mamistahay siguro. Tungod kay gabi ilagi og gitngit, gawas ra sa nakidlap-kidlap nga disco lights, nawara pod siya dayon sa akong pananaw. Moto nga gipangita gyud nako siya. Akong gisuhid ang tibok diskuhan og gitagsatagsa gyud nako og tan-aw ang mga tao, including natong wala na nayaw og naglingkod lang sa daplin. Og tuod man, wa ko napakyas kay ako nakit-an ang babae nga naglingkod sa daplin. Medyo nangitngitan siya mo nga wa din ako makit-i. Wa na ko nagdua-dua. Ako din siyang giduol, Papa Joe. Excuse me. Miss, why naglingkod diri? Pwede mo tapad? Pangutan ako pa niya. Of course, I know style na ko kay old school. Old style. Kinaraan ka to. Pang-classic ba nga makigila-ila og usa ka girl. Nitan do babae pero wa kini nakigistorya nako. Mao nga nagunahuna ko og unsay akong entrada para makamugna akong conversation nga to niya. Miss, di ka taga diri no? Kay karon pa man ko kita diri nimo sa amua. Pangutan ako pa niya pag-usam. Taga Daguhoy ko. Mubo pa niya tubag nga wa gani mo tan-aw nako. Layuan nimo sa? Kisay mo giarian diri? Pangutan ako pa niya pag-usam. Akong iyaan, kagawad man siya diri, tubag pa niya. So, basically, usa ka pangutanan nako, usa ka tubag. Pero bisan pa, padayon lang gyud ko sige pangutanan niya, nga mura nako og reporter Papa Joe. Miss, ako de si Ryan J. Ikaw? Junaline. Mubusad nga tubag niya. Nice name, ni bagay sa imong naong. By the way, duol rata kay silingan naman na namo na imong iyaan. Actually, akong mama og imong iyaan kay suod kay na sila. Padayon ko pa nga sulti nga to niya. Ugma sa buntag mo ko sa inyo ha. Matod ko pa niya, pero nitubag siya nga wala na mi ugma kay mamauli na mamig Daguhoy karon. Iniguman og panisko namo. Tubag pa ni Jonaline, Papa Joe. Naguol ko og pinakalit. Sayang, di mi magka
getting to know each other. Kay nang lakaw na sila. Sa tinud lang, usa si Jonalyn sa ako mga crushes nga di nako makalimtan kay gwapa manggod siya og taason. Hangtod pagkaugma, sunod adlaw, sunod buwan, di naman hinung ko makalimot sa iyahang naong. Ganahan ta ko niya pero unsaon man nga estudyante pa ko. Mas may pa siguro nga unahon nako ang akong studies kaysa gugma-gugma Papa Joe. Sunod buwan, month of June, tingklas sinasab. Niskwela ko og first day sa school ug nakita ko laing crush. Siya si Maria Jenny. Ganahan po ko niya. Kung vacant time, wako'y klase, dagan kay ko magduwa-duwa sa kuwa amuha og takyan. Ug usap ko sa muduwa niya to. Hanas kay ko nga magtakyan. Usamot akong gana magduwa kung mutan-aw ko ni Maria Jenny. Magpakitang gilas dayon ko Papa Joe. Iniguli na ko sa mua, kasaban kong mama. Kabulingit ko ni mo Ryan, nagduwa na po kasa. Ulit taon dako magduwa-duwa lang yapon. Mura magkagbatang yagit tan-aon. Uy, di ka mauwaw na nga basin gitanaw ka sa imong crush? Joke dalang kasaba ang giyaw-yaw sa akong mama pero I realize nga sakto gud siya. Sumoto, sa eskwelahan ni try ko og act nga medyo matured na. Especially kung moagi si Maria Jenny. Or kung usahay akong maagiagian sa iyang room nga dalang pasiklap niya. I know nga makarelate po mo niya itong naka-feel mo og crush sa iyong pagkabatanon Papa Joe. Wow, ka-feel ra. Usa kahapon niya to, nagduwa-duwa na sa kugtakyan. Nakasabot yung ko nga 1,500 o nakaabot yung ko 1,500. Unyang puting proud na ako kay maayo kay ko. Nisamot yung ko pakitang gilas kay diha si Maria Jenny nga natanaw and maybe nakadaig yun siya sa ko ang pagkamaayo mo takyan. Ako din giduol si Maria Jenny o kiingnan nga idol ko ni mo sa. Nako pa dayon katawa. Nakarealize ko nga hilas na kayo to nga part kay igo ra ni katawa si Maria Jenny nako. Di kausa nga nagplano ta ko nga mugating classes. Padung na ko mulayat sa gate. Pero nakita-an ako si Maria Jenny. Nisagit siya nga, mulayat ka siya. Unta, pero naman ka adi na lang ko kay madiscourage niya ka. Naghililas na sab ko Papa Joe ato nga time. Dili man ko madiscourage nimo kay idol ba yata ka? Ha? Idol ko nimo sa asa? Sa takyan good? Tubag pa ni Maria Jenny. Well, I know, wani gipaklaro sa kong nauna, basin na-crush po siya nako. O sa kong nauna, basin na-crush po siya nako. Wala niya gipaklaro Papa Joe. Mao nga, ako na lang gigrab tong opportunity nga nagkatubangay mi. Mao gutong tudlo sa kong lolo nga opportunity knocks once in a lifetime. O di ko manguyab niya, basin og maunhan pa kog lain. Jen, naon ta ko'y ibutang kapoy na manggudog alsa. Intro pa nako. Wala na makasabot si Jenny o nikunot ang iyang agtang. What I mean is, ganahan kay kunimo. Crush kiti ka. Since the day I saw you. Nakaingon dyan ko, char sa akong kagalingon Papa Joe. Nagpaabot ko sa tubag kay nihilom naman siya. Then pagkahuma ni katawara niya, iyarang gikatawan ang akong feelings nga niya. So, unsa man nanguyab ka? Pangutana pa niya nako. Uy, sugtan ko ba? Kaya basta uyab na ta. Akong i-promise nimo nga magbinutan ako. Like, di na ko muambak sa gate, di na ko mukating classes. Tubag pa na nako niya. O sige, gisugot ka Ryan. Tubag pa ni Maria Jenny nako Papa Joe. Purting lipayan nako. Di dyo ko katuo nga one click ra ni sugot siya dayon. Pas-pas kay ko nga nakaduol niya, ugway pangutana, ako di siyang gikisan sa aping. First love na ko si Maria Jenny. First tuyab, first date, and etc. Kada lunchtime, magdungan mi kaon, magdungan mi sa recess. Pwerte ka inspired yun di ay kung nakay uyab-uyab sa high school Papa Joe. Nutrition man ka to, unya dihay luto-luto sa school. Si Maria Jenny ang nagdala og mga kaldero. Human sa event, nakita ko siya nga nagbit-bit og daghang mga kaldero. Ako, isip yung uyab, nga gentleman, ni-offer ko nga ako'y modala sa mga kaldero. Ihatod ko nimo sa amo. Layo ra ba kay nga mua, niya maglakaw ra, matod pa ni Jenny. Okay ra uy. Unsa naman lang di ay ang akong gamit as boyfriend kung
Di na ko tabangan ang akong uyab, tubag ko pa. Sumoto, ako'y nagdala sa mga bugat ng kaldero unya wa gyud. Nagbakak si Jenny nga purting layo ade sa ilaha. Gikapoy na kog lakaw unya laylay na kaayo ang akong bukton. Nagpasalamat ko diyang sa katapusan, naabot nami sa ilaha. Thanks Ryan ha, as a reward sa mong gibuhat na ko ihatag nimo. Matud pa ni Jenny dayong duol unya ni kiss akong lips, pero smack ra gud og dali ra kaayo. Pero porting kurugan ako Papa Joe, mao tay first time nga experience nako sa kiss sa lips. Naratol ko og niingon nga sige adto nako diyan na kay pangitaon akong mama. Matud ko pa, pero diyang layo na ko or layo-layo na og di na ko niya makitaan, puwerte na kong lukso-lukso Papa Joe. Lukso-lukso sa kalipay. Usari akong nga na-sure atong higayuna. I'm in love. Padayon na mong relasyon ni Maria Jenny hangtod nga niabot ang month of August. Naanda naman unta namo nga magkita every break time and lunch time. Pero sa kaadlaw ni adto natinga ko kay wa man siya. Sa akong nahuna basin ni absent lang, pero pagkaugma wa gihapon siya. Sunod nga adlaw wa gihapon siya. Nangutan ako sa iyang mga classmate ug dito pa nako nibaw-an nga wa na kuno si Jenny. Ni transfer na sa laing school. Dito sa ilang lugar sa Trinidad, Bohol. Di ko proud mo angkon kung bugoy-bugoy ko pero nihilak jud ko ato nga time Papa Joe. Siya ron naman sab wa man lang siya nisulti nako. Uyab man kami. Nidrits raman siya transfer. Ang kunon kong pagka uyab na mo ni Jenny kay nabutan jud ko. Pero dihang nikalita siya og nahana og way pananghid, nagul kog taman og mao nga nibalik ko sa kong kanhi nga pagkabugoy-bugoy. Sige na og kating classes. Tagsan lang ko mo sa school o sa klase. Broken hearted manggug ko Papa Joe. Nakaibaw akong inahan sa akong binuhatan sa school ug wa na klaro mo nga niadto siya sa eskwelahan. Sa among principal, nagatubang mi didto og ila kong gitambagan nga magbinutan lagi ug ilang gimaymay nako. Unsa ka importante ang edukasyon. Nakarealize ko sa ilang mga words of wisdom mao nga pagkaugma nisud nako sa klase. Pero nga akong mga classmate nga mga bully, ila kong ikatawan. Ngano kuno nga nabanhaw ko. Bugal-bugal na magyutong ilaha, mo nga nisurok akong dugo. Ako bitaw nang gibitad og kusog kayo ang lalaki unya nalabay siya sa jealousy nga bintana. Nabuak ang bildo ug nasamad ang maong lalaki. Niuli na sab ko sa mua, pero ako nisulti sa kong mama. Pero ilagi apon kong gipatawag. Niadto na po si mama sa school. Ug dito giingnan la si mama nga pabayran ang damage nga nabuak nga jealousy. Gibayran sa kong inahan ang mga damages sa school. Pero pagkahuman iya kong gipalitan og bag-ong tiktak ug polo kay patransfero nako niya og laing eskwelahan. Dito sa daguhoy nga usa ka semi-private school, mao ako ang gitransferan Papa Joe. Dili ba gyud ko ginahan nga musuot anang tiktak ug polo. Pero wala ko'y choice kay mao may rules sa eskwelahan. Unang adlaw nako sa ako ang bagong eskwelahan sa Daguhoy, Bohol, pagsuod pa lang gyud nako sa gate, nakakita ko babae nga very familiar looking. Di man gyud ako ni siya nakita ang bayhana ha sa kung nahuna pa Papa Joe. Grade 8 nako niadto sa new school ug it was my second day sa mong eskwelahan. Ug samtang naglingkod ko sa akong chair so sa mong classroom diha ni sud nga gwapang babae nga nagdala og test papers. Pagkuman niyag butang sa mga test papers sa table nilakaw ra pud dayon og nakapangutan ako sa akong tapad. Chuy, kitsa tong bayhana? Gadto si Jonalyn, taga St. Mary. Gwapa sa. Tubag pa sa akong classmate. Ay, sakto. Siya man to kung naila-ila sa diskuhan sa mua. Excited ko pa nga sulti sa akong classmate. Sukad na nako nakitaan og balik si Jonalyn, wa nako muhunong hantod nga nakuha nako ang iyahang number. Ako dayan siyang gitextan unya ni-reply raman pod siya. Akong gi-remind si Jonalyn about sa panagkita namo sa diskuhan. Textmate nami ni Jonalyn. Hangtod nga usa ka adlaw, ako siyang gihagad nga magkita sa Woodland. By the way, kanang Woodland Papa Joe mo na ang tambayanan sa mga estudyante sa among school kay daghan kayong kahoy. Bugnaw kayo og hangin. Dito nagpaabot na ko ilawom sa kahoy, nakita na ko nga nagduong na si Jonalyn o gikulbaan ako gamay Papa Joe. Hi Ryan, ni-transfer malagi ka diri sa amo, matod pa ni Jonalyn.
nitando po ko. Wa ko na-explain nga ano kay iwas bad shot ba. Bati ba kay akong record sa akong previous nga school. Kumusta naman ni Jonalyn? Kano sa kang balik og suroy sa amo? Pangutan ko pa nga ito niya. Basin ka ng December 17, birthday ni Tia. Tubag pa niya. Sure ka, mo ka sa akong birthday? December 17 mo na, birthday po na nako. Kay dungan ba may birthday sa imong Tia? Matod ko pa. Ug mo to start nga gananon ako sa among conversation. Ako din girimay ng akong self unsay akong tuyo sa akong nga pakikita kang Jonalyn. Walay lain kundi ang mudiga niya, Papa Joe. Jonalyn, kabaw ba ka nga una palang kita nato sa diskuhan na crush dayon ko nimo? Unsa? Sure ka? Nga kangit-ngit ato? Tubag pa niya. Bisan og ngit-ngit uy, guwapam gyud kay kagihapon. Labaw na og hayag. Murag ni blush ang naon ni Jonalyn unya ningon nga kamaot na ako. Maot good kagwapa nimo. Makrush ka ako og di pa kagwapa. Kuan Jun, I hope di ka preskuhan na ako. Manguyab unta ko nimo. Matod ko pa. Sige, panguyab lang pero dili sa tikasugton. Paabot lang sa mga pila ka adlaw. Sige, magpaabot ko. Tubag ko pa. Sige sa ko paabot nga sugton ko ni Jonalyn pero wa man gyud. While waiting, maglingaw-lingaw lang sa ako. Nako'y mga barkada sa new school. Unya, nakita ko sama nako nga manginumay. Nakahukumi nga magtagay og tanduway sa likod sa school. Kaya na may guba nga CR dito. Dito mi nag-inom sa akong mga barkada. Samtang nag-inom mi sa akong mga barkada, dihay ni aging babaeng estudyante gihapon. Unya, guwapa pa gyud. Ang pangan atong bayhana kay si Julian. Guwapa po si Julian sa. Istorya pa sa akong barkada. Unya, nainingon nga, panguyabi na Ryan kay og sugton ka, muhatag ko sa ka-case nga beer. Ingon pa sa duha nako ka kainom. Unya, ningon po ang lain kauban namo nga, og di ka sugton, tulo ka case nga beer ako ihatag. Sumoto nga, nagpustaanay sila og sugton ba ko ni Julian or dili. Pagkaugma sa udto, niya tudayin ko sa kilid sa classroom nila ni Julian og sigli asa siya. Og dito, ako siyang nakitaan nga nitan-aw pod sa akong nga gitindugan. Guwapa gyud si Julian, taason og puti og taas pod og ilong. Nakaingon ko nga, kini. Nganong dili man na ang ako mga barkada manguyab pa niya. Pero hinuon, guwapohon man po ko gamay, Papa Joe. Nigawa si Julian og moto ang akong ipaabot nga mag-inusara siya. Ako din siyang giduol. Hi Julian, matod ko pa niya. Nganong kailam ka na ako? Famous magug ka sa campus, basta mga gwapa, popular magyud na. Tubag ko pa. Unsay tuyo nimo? Dito sa pangutanan ni Julian nako. Kung anong ta ka nang, pwede manguyab? Dala atik-atik pa, Papa Joe ba? Pero ni katawa o kusog si Julian nga. Ay katawa ba? Seryoso ba ako? To be honest, Ryan, crush man sabti ka. Siyog tanaw nimo ka nang makit-antik ka nga maglakaw. Matod pa ni Julian, Papa Joe. Nibukad gyud nga akong atay atong takna, Papa Joe, pero wa ko magpahalata. So, uyab na ta? Pangutana ko pa niya. Oo, pero ay lagsaba kay masuko akong mama. Oh sure, ato na ninduha. Secret lang atong relasyon, promise. Tubag ko pa nga to ni Julian. Moment na unta to, Papa Joe, pero nibagting ang bell o niya na si Julian nga musud na siya sa iyang last subject. Dungan tag-uli niya ihatoti ka. Matod ko pa niya. Pagtaliko ni Julian, nidiritso ko sa tapok sa kong barkada nga nagpaabot na ako. Sige sila pangatawa o nibilib sila og tama na ako. Bilib ba nang mo Ryan eh. Murag ikaw na gina pinakagwapo kay kadagan ng uyab ana. Ikaw pa gyud ang gisugot. Pagkaugma na, nakapalit na gyud og usa ka case nga beer ang napildi. Amo din kita bangan og tagay. Kami na si Julian og okay ra ang dagan sa mong relasyon. Pero 1 week after, ambot og kinsay ni chismis niya na hibawan niyang nagpustaanay rami sa akong mga barkada. Puwerteng sukuan ni Julian. Dili siya mag-istoryan nako. Mulikay siya akong duulon kay gusto unta ako nga mo explain. Sumoto nga ako lang gisuwat sa papel ang akong explanation. O papangayag sorry nga to niya. Dayon niya to ko siyang room o gihatag nako sa iyang classmate ang suwat. Pero nakita jud ko nga wa basahan ni Julian ang akong suwat. Iyang gikumot o gilabay sa basurahan. Nasakitan jud ko, Papa Joe, kay sa tinuod lang nakauyon ko ni Julian. Pero wa na ko kay nasuko na kay siya nako. Moto nga ang akong gibuhat
Sige na lang kog inom kauban sa mga barkada unya usahay mukating classes ko. Usa ka adlaw niya to samtang nag-inom mi sa akong amigo nangumusta siya kang Jonalyn. Nanguyab biya ko atong bayhana pero wa pa ko sugta. Matod ko pa. Tanaraya na, atong atoon si Jonalyn na. Ako'y bahala mo duol niya. Pagkatang lang sa gawas. Sulti pa sa akong amigo. Nagpaabot ako luyo sa CR. Kay mo to'y gingos kong amigo nga adto ko pahuwaton. Ug tuod man pila ka minutos ang nilabay. Nito nga si Jonalyn. Nakainom na pug ka. Pangutana pa niya nako. Gamay ray. Puwas kamingaw. Saan? Umtay uyab. Mayon tagisugot pa ko nimo kay mag-good boy na jud ko. Tubag ko pa. Sige, isugot na ti ka Ryan. Ha? Tinuod ka? Kita na? Nasyak pa ko. Sa akong pangutana kay lipay kay ko nitong taknaa. Wag yung kapugong ug ako siyang gigakos. Pero gitawag siya sa iyang classmate. Kigipangita ko no si Jonalyn sa iyang maestra. Nanangit siya nako nga mobalik na sa iyang klase. Happy kay ko. Naanagyod ko o naanagyod ang babae nga dugay nagyud akong crush. Nag-start ra sa diskuhan long time ago and then murag blessing in disguise ang pagka-transfer nako sa laing school. Kaya nagkita migbalik ni Jonalyn. Unya, nauyab pagyud nako. Kami na niya to, sige na mikita matag-adlaw. Walay problema sa among relasyon. Hangtod nga nag third year high school ko, ikaduhang adlaw sa among klase, nisud ko. Unya pagsud na ko sa classroom, diha si Jonalyn pero pareho mi og section. Happy na kay ko niya to kay of course classmate nimo ang imong uyab. Pero niabot ang month of August na ay gisulti si Jonalyn nako. Mo-transfer ba kog Davao? Unsa? Kalayo gud ato. Nakuratan pa ko sa tubag niya. Ay kagul Ryan kay di mo ko mangitaglain. Kita gyapon. LDR lang ta. Matod pa niya. Ug tuod man nilarga gyud si Jonalyn og LDR nami. Ug bugtong text-text ra gyud ang among communication kay di pa man kaayo uso ang touchscreen ni antong panahon. Nahuman ka to nga school year og excited nako kay sunod abli graduate nako sa junior high. Ang wala ko damha nga first day of school pagsud nako sa akong classroom, diha na po si Jonalyn. Nibalik diya siya o gi-surprise ako niya. Purti gyud ako lipaya. Diyang nakalugaran mi nga kamerang duha, ako siyang gigakus o ako siyang gikisan. Ang nakanindot kay wagi changes sa amo ang feelings bisan og nagkalagyo mi og pila ka buwan. Usa ka adlaw nga Sabado, dunay umaabot nga event sa school, mao nga niadto mi si Jonalyn para mag-practice. Naablihan na mo ang among classroom mo nga nanood mi si Jonalyn. O dito kami randuwa sa room. Wagid mapugni og kainit na mo sa mong kalawasan sa mga batanong leon og karniro. Dito mismo sa classroom, nahitabo ang pag-angkon sa leon sa lawas sa karniro. Virgin pa si Jonalyn. Ako pagyud ang una ang nakilabot niya. Sukat nga diyan nitabo na mo ni Jonalyn ni samot ang among ka-in-love sa sagusa. Labi na, diyang nibalin siya puyo sa Buena Vista. Nya duol na lang kay mi. Dungan mi padung sa eskwelahan. Dungan pumiyog uli. Pero pag grade 11 na mo, dili na may classmate kay ICT na siya. Unya ako, bread and pastry. Gisamutan pa gyud diyang nitawag si ate nako kay iyan ako nung pabalhinon sa Cagayan de Oro. Di gyud ako ganahan nga mulayo kay mag-LDR na pud mi ni Jonalyn. Pero ako'y mahimo. Kaya nga akong ate may mo gasto nako. Moto, nga nilarga ko sa Cagayan de Oro, Papa Joe. O dito ko nibalhin og laing eskwelahan. Nitawag dayon si Jonalyn nako. Pa, kumusta naman ka? Pangutana pa niya nako. Papa ug mama di ay ang among tawganay sa sugusa. Di agi mingaw ko nimo ma. Amping baya diya permi ha. Tubag ko pa. Sure mag-amping ko, ikaw pod. I love you. I love you too ma. Kasweet sa relasyon Papa Joe. I hope nga waon tay kakulian sa among long distance relationship ni Jonalyn. Samtang nagsiyog eskwela sa Cagayan, nikalit ko kasakit. Sigo gilantan og way ayo-ayo bisan og mutumar pa ko og tabletas. Moto nga ni suggest ang ate nga papuliyon ko balik sa Bohol para ipabinisaya og tambal. Pagkibaw ni Jonalyn nga nabalik na kog Bohol, giadto din ko niya sa amo og nikakusyon nako samtang naghilak. Ayaw lang og gilaki, uy, di pa man ko patay. Matod ko pa niya. Wow, nakaingon ko sa kong kagalingon nga, maugit siguro ito'y true love.
Tungod sa nitabo, wa na ko nakabalik og Cagayan. Nibalik og eskwela sa Bohol og grade 11 samtang si Jonalyn graduate na o grade 12 unya mag-college na siya next school year. Malipayo kay ko nga nakagraduate og grade 12 pero wa na ko makaproceed og college kay wa na may ikagasto. Kami lang gihapon si Jonalyn, second year college na siya. Diyang naay nahitabo nga disgrasya sa akong kinabuhi. Di lang nako isulti dinhi og ngano basta napriso ko. 2019 sa makausap pa. Di lang nako isulti og ngano. Kisa may presidente ato. Siguro napanuwayan ra gyud ko siguro atong higayuna. Purating hilak ni Jonalyn. Sige ko niya og bisitahon sa prisuhan, magdasyag pagkaon og prutas. Month of November 2021, dako nung kalipay kay nakagawas na ko sa prisuhan. Excited ko o gusto na ko nga i-surprise si Jonalyn and finally nakalaya na ko. Pero ako ang na-surprise kay naay nakasulti na ko nga naanay laing uyab si Jonalyn. Ako siyang gitchatan, Papa Joe. Ma, nakagawas na ko. Mayo di ay, tubag pa niya. Sa klase siyang reply, murag, wa siya nalipay. Wa ka nalipay? Pangutana ko pa. Nalipay, uy. Unya, more na isulti ni mo na ako, di ka makikita na ako. Pangutana ko pa. Wala na siya ni-reply. Mao nga ako na pong gipangutana. Ako na lang yung giprangkahan about sa akong nibawaan. Na nakilain, pangutana ko pa niya. Sorry kay pa. Love kiti ka pero mas love na ako ng akong pamilya. Gipapili ko nila. Sila or ikaw. Akong gipili, akong pamilya. Matod pa ni Jonalyn nga iyang inahan ang di ganahan ako. Naman po hinoy rason. Kay nabilanggo man ko. Napriso ko og bagura na kalaya. Pero nganong kinahanglan magyud nga mangita og lain si Jonalyn nga gipulin niya nako. Diharami sa chat-chat, nagbuwag nga way klaro og tungod kay naarami so sa kalugar, makitaan ko nako silang duha nga magkuyog. Si Jonalyn og ang iyang bag-ong uyab. Nasakitan kay ko. Mao nga ako nalay nagpalayo niadto ko og Panglao para mo trabaho. Nakatrabaho ko sa Panglao og didto ako nailaila si Jasmine. Nauyab na ko siya pero pagkaibaon nako nga 14 pa diyang edad, ako na lang ang distansya niya. Kay 21 na biya ko. Niya makauyab og bata. Unsaon na nga wa ko magdahom nga 14 pa kay matured na kay siya og itsura. Murag napulaan ako panrabaho mo, nibalik na lang ko sa Carmen og nag-uma na lang. Nananom kog humay, mo'y akong trabaho. Samtang nag-uma ko, naila-ila pod na ako sa Facebook ang babae nga tawgon na nako sa pangan nga July. Talibon man ang ilaha, unya mua kay Carmen, layo gud kaayo. 44 kilometers away. Pero bisan og layo, giana gud nako si July sa moa. O giana jud ko ni July sa amo. Magiwawon pa kaayo siya o nang kita na mo, magduko-duko na siya. Ay kauwaw uy, kagwapa ni mo, matud ko pa niya. Og diha ni sanag ang iyang panagway. Ganahan jud siguro siya nako. Kay siya gud ang niadto sa amo. Ryan, pwede arila sa kuhigda sa inyo. Gabiin naman. Pangutana pa ni July nako. Oh, okay ra eh. Okay ra kayo. Nagduog may higda si July niya itong gabiuna o nakalugar yung may pinakay ang leon o karnero, Papa Joe. Nasa ng leon o karnero. Pagkaugman, ibalik na siya sa ilaha si July pero pirmi siyang manawag nako. Sige update. Sige paibaw kung naunsa na siya. Gugmaan yun kay siya siguro, Papa Joe, dirikan nako. Tuig 2023 o 2023 nakabalik kong Panglao kay gidala ko sa kong bayaw. Nagkakita migbalik ni Jasmine. Katong uyab gani na ko nga 14 anyos pero 16 na siya niadto. Nagkabalik mi ni Jasmine unya naka-decide nga mag-live-in unya nabuntis siya. Pagkaibaw siya mga ginikanan 14 sukuan nila din nako kay 16 anyos pa ang ilahang anak. Iyang papa suko kay nako. Gidapata na gud ko. Dili sila kadawat nako hangtod sa hangtod. 7 months na lang ang tiyan ni Jasmine dihang gipanganak ang among baby. Premature baby. Gamay kayo og gi-ICU. Pero may na lang kay nakaluyan pa gihapon. After pila ka weeks, nakagawas na mi sa ospital. Okay na ang among baby ni Jasmine. By the way, ang akong uyab nga si July katong taga Talibon, wa pa di mi nagbuwag ato niya. Og diyang nibawaan niya nga nanakoy lain o niya nakaanak pagani. Nanawag siya nako nga purting sukua. Iya kong gitungo og taman, Papa Joe.
Ako na sang gidawat ang iyang kasuko, pero mas maayo na lang to. Kaya nami closure aron makafocus ko sa akong baby. Pinangga kay nako akong anak. Nagbinotan jud ko ni focus lagi ko sa akong pamilya. Pero ngano ka kung kanos ako magbago, diha man pud mawa nimo ang usa ka butang nga mao'y hinungdan sa imong kausaban. Nasulti ko ni Papa Joe tungod kay si Jasmine nga akong ka-live-in partner ug mo inahan sa akong anak. Wala pa magyug ko na dawat siyang pamilya. Pabogan jud ko nila. O si Jasmine pod ni patuo siya mga ginikanan o gibiyaan ko, Papa Joe. Sa pagkakaroon, nagkabuwag mi ni Jasmine. Presko pa kayo ang samad, sakit pa kayo. Pero bisan pa og sakit, dawato na lang kay kinahanglan nga magpakalig-on. Kinahanglan nga mukayod para pangitag kwarta para makasaporta ko sa akong anak. Yes, mo lang na importante na ako ron ang akong anak nga akong gisuportahan. Moving forward na ako karon, Papa Joe, daghang salamat sa pagbasa nimo sa kaagi sa kinabuhi ug mga pakyas nga gugma. Imong magtatampo, Ryan J. Daghang salamat, Ryan J, ug sa imong sa mga kasilinganan nga nagtan-aw diha sa Bohol ug sa ubang mga probinsya sa Bohol. Daghang salamat kay I'm sure ubay-ubay kita og mga subscribers sa diha. Well, mo na ginaingon nga sama gud sa sakit sa katao. Sa pagka-abuso na to sa tuang lawas, di man namingon mo, epekto din ka, ugma, sunod semana, it will take time. So kanimong question mo nga, kung asa ka nagbago, asa pa niabot ang mga trials nga maglisod ka og sa gubang. Because di mo diha mo epekto dayon. When you ask God kung ginagka mo sensus kinabuhi, kung di sana ni mo lihokon, di sana siya mo epekto after a while. So, hinaut po nga, kini imong istorya, mahimong leksyon sa tuwang mga kaigsunan, labi na sa mga batanon nga nagtanaw karon. And sa imong sang istorya, di sa di kalimod nga ako mismo naka-experience ako anang imuhang mga na-experience sa kinabuhi. And I'm sure daghan diya nga nagtanaw karon nga naka-experience pod ana. Ang pagbugoy-bugoy ha, dili ang lapa sa leon ug karnero. Anyways, I hope you enjoyed the show ug ato ang episode karon adlaw sa ato ang YouTube channel sa Dear Papa Joe Stories. Again, i-invite mo sa pag-subscribe sa ato ang YouTube channel o click na lang that notification button. Daghang salamat ug mabuhay. Sa bawat liham na aking sinulat, puno ng lungkot, saya at pangarap. Sa radyo mong tahanan ng kwento, Papa Joe, ikaw ang aming kakampi sa mundo. May luhang pumapatak, may ngiting bumabalik sa tinig mong kay lambing. Kami iyong pinapahid. Oh, dear Papa Joe, tagapayo ng puso. Sa bawat kwento, ikaw ang sandalan ko. Sa pag-ibig, sa sakit, sa pangarap at saya, ikaw ang tinig ng bawat nag-iisa. May iniwang sugat, may bagong simula sa mga liham. Hinahanap ang pag-asa sa bawat kwento mong pinakikinggan. May may iniwang sugat, may bagong simula sa mga liham. Hinahanap ang pag-asa sa bawat kwento mong pinakikinggan. May aral at saya na hindi malilimutan. May luhang pumapatak, may nginting bumabalik
pag-asa sa bawat buhay. Kahit saan man kami dalhin ng mundo, ikaw ang kaibigang laging nandyan, Papa Joe. Oh dear Papa Joe, aming kaibigan, salamat sa kwento mong walang katapusan.